Hello guys. Nami sa among payag. Nami sa among lagkaw guys kay among gisubag na unsa rin taon ning amo ang lagkaw. Pila na kaadlaw intaw wa mi maka anhi guys tungod sa kabisi. So kitong Mayo, uno hantod karon. Karon pa to si Mr. nakaanhi. Walang pong giubanan guys, nas Mr. Oh. Hello guys. Maniud to ta. Unsay sudaan? Iya, sud ano. Pinob pinobri guys, na ginamos na ay Ito. sudaan nga inunon ng ito, na ay sili, Ito ay ito. na ay ganas. Dapat Inato guys. Si Mr. gusto pa po magtuwa. So may tuwahon aning late na sa oras. Na alas 11 namin nakaabot guys. Pag abot na mo, nagpunit-punit ng mga sagbot. Gutom na. pakai na. Mga plaster guys. Daon sa mani guys. Uy, asa naman ka nagkaon? Yan ako kay daghan makita no. Go. Dami noon. Ang i-plaster pag wa ko kadag stand ba? Diba? Iko ang pag umuungo ko nga. Wa makita. Ay pakita na yung okay. Na. Nabay mo tugpa ng wa ma'am. Mura bag airport niyo. Apat ikuha nato ni ah. Kay. Ay. Ay mag-view. Minum doon juga sa una sa dagat ako. Bukid ba? Bitaw. Sili ba? Saw-saw sa una. Naghiwas papagkapa kang sabula. Manglaylay man me. Tapos na ano kadaghan ng laylay. Aglipon, sagulag sili, Panitan pa talong. nila. Hindi na. Sagulag talong, paliya, okra. Yung lamian naman kaadyo. Atong suwa ron ato anang tinanong. Nakaano pa ba tag May 28 no? Ang pag-birthday? Wala sa pag-birthday no? Wala man ito mamungay. Ano naman ito tutuwa? Kuyawa. Dahan mo kuha ganin ng ito. Ang pala ka buo. Pila ka buo yung ito, ha? Ano? Wala man ang gitungtos dinungag ni ako ang Bitaw na no. wa Bawa. ako ang among sudan. Okay. Mga bato na.
Kamera guys, kaya nga mga bata, Sabado mo unta ron, nang eskwela, kay gihulipan nila ang mga adlaw nga wa sila klase ba. Nang Sabado, gihulipan nila. So kameras mister guys, ang niya diri ron. Ay tuod man, ako ang pangamusta ni Lourdes Saladin, Berna Mendoza, ug ni Kuam ni Mikey Largo, ni Lini Dahang, Rodney Bitinol Madula. O pasensya na guys, katong wa na unganli sa sunod na pud to ha. Palawan. Ngayong hapon, Palawan. Mga nearest family. Nade. Tuod man guys, kang Ma'am Florderisa Burato. Kamama Julie, kang Inday Tiri, Ma'am Queenie, Kim ang family vlog, ug sa iyang kapikas, Ma'am Florami sa gihapon sa iyang kapikas, ug kang Ma'am Ims. Manginaot ko guys nga naa mo sa mga mayong panglawas o ingon man magpadayon mo pagpanerbisyo sa ato ang katawhan sa tibok nasod sa Pilipinas. Ako ko mga panginaot guys nga magmadasigon mo sa gihapon sa inyong mga gimbuhaton sa adlaw-adlaw mga pag-vlog o ako mga panghinaot nga way kalaay padayon ta sa atong paglingaw sa katawhan. Sige guys. Manonon ta kamuti guys. Kay anugong kayang hinlo oh. Sa una puro to abo karon naanay dahang green nga sagbot na guys, na kay nanubo na ang sagbot. Sa unsa itanam saging. Mananam dati mi guys ug kanang bijaan ra. Dili nang alimahaw nun jud. Mga saging okay ra. Buhi ng mga saging guys.